Murang di kang bayuta ka ba? Puntang na po na niyang bayo to. Kabalo man ko nga bayot ko. Pero dili lang ni mo yung naon. Kumasakitan ako kasing-kasing. Puti naman ni paanin bayhanan eh. Gimora, sabon sa akong likod, di ko kaabot. Di mo, pagkabog tubig, maglungag ko. Buka po ning mama, oy. Murang di kang bayuta ka ba? Puntang na po na niyang bayo to. Kabalo man ko nga bayot ko. Pero dili lang ni mo yung naon. Kumasakitan ako kasing-kasing. Ubi na kayo? Ay, opera day mader. Pagkabog tubig, baka ako ikilis. Ay, si mama, oy. Pakapon, medyo ko nga mabughat ko. Yan mabukat man ka, ikugan man ka. O, nana po, ibundak na po na ikugan. Ikaw ang dungago, kaya ako magkabo. Ay, mama, oy, maligo, pagani ko. Pagkapit na lang og kabo. Da, oy, magdala pa kong balde. Magdala pa kong kabo, sabon, shampoo. Mangita pagi kagrason ba? Mama po, oy. Ang bebe, ka na lang balde akong kaban. Kuha diri. Hindot mo po rin naglawas ng bayhanan eh. Ano sa bangko eh? Ay, di ko mapadala sa kong gibate. Puti naman ni paanin bayhanan eh. Ah, bahala siya. Basta ako maligo po ko. Uy, hi Gimora! Ipadapli na bigay, maligo ko. Hala, naon sa day kay strikta lagi ka? Uy, naon sa ka, uy! Ay kong istorya ha. Okay, strikta. Tutok man ka. Gimora, sabon sa akong likod, di ko kaabot. Bahala ka dira. Sige na, please. Kapo ng bayhanan niya. Ang bebe. Sa ibabaw. Sige pa. Sige pa ba?